Alas 12 na. Alas 12 na sa gabi. Kabalo ba ka nga wa ko'y tulog? Ha? Aha? Dili ko magkatulog. Kaysa ba kayo inyong mga ago? Ah, Dungog kayo dito sa kong kwarto? Ayan si mga pagkapag pa mo dyan sa kanang mga kuan? Gilid-gilid? madungog ba dito, ma? Aw, siyang dungugag yun. Kadoko pa siya yung mga tingog ninyo? Kani bang inani mo na dungog, ma? Oh, kana yun. Ani ba nga tingog, ma? Oo, kana. Mo na akong nadungog. Ma? Pwede ba nga kanang mag-ingon na gani mo sa kong anak? Hinaya na pod. Kanang dili mo makadisturbo laing tao. Pwede nga inani lang, ma? Kakito na niya mag-o. Wala siya kabalungan. Nagawsan po ko sa iyang mga ago. Nandito po kong GR. Unsa? Mao ba? Unsa? Hinayon lang ako. Oy, naya lang yun nga lang di ko madisturbo ha. Kay samo kayo inyong ago. Kaning inani pwede na ni? Pwede na ni? Pwede na ni? Tunggaw yun yung tawahan na ka. Sige na. Inaniunan lang ako. Pasensya kay ha. Di hinayin lang namo. Oh, hinaya lang yun kay sama kayo. Di ko kaplastan. Nakadungog di iyang mama. Ay, giganahan pag siguro ng tiguanga ba? Turbo supplement for men. Mapalit sa mga butika nationwide.